preached a lot of sermon with regards to this chapter and verse, Romans 8:28. But this time, to begin the year, I'd like to encourage all of us that though there are uncertainties in life, though there are uncertainties ahead, but we are so sure and certain that God is with us. And so the title of the sermon, the message that I will be preaching this morning, I have entitled Certainty in Uncertainty. Kasiguruhan diha sa watan kasiguro. Kasiguruhan diha sa wa gyutay kasiguruhan. Right. It sounds negative, no? But anyway, just follow the flow of the lesson so that you will be able to understand what I am trying to bring to your attention this morning. Now, Romans 8:28 is the foundation stone of the very workings of your destiny, my destiny, our destiny. Ang Romans 8:28, morning pundasyon na bato, no? Diha yun sa mga nagkakahitabo alang sa atong destinasyon. It is both our birthmark and our epitaph. So, mauling sa atong mga Kristohanon, pagkahimugso na to, diha sa kingharian sa Diyos, mauling na imong birthmark tayo na to. Mauling nakatatap na yun. No? So, Christians cling to this verse during the difficult times of their lives, like you would cling to a life raft in a stormy sea. Ang mga Kristohano, dinhi yun na mugunit, hindi mo ang versikulo na pinapanahon sa mga kalisdanan. Murabag ka na sa panahon ng imong kinabuhi na butang sa kaguyaw, na mugunit yun ka, magpabilit yun ka diya sa life raft, panahon sa, no? Panahon sa kananaang stormy sea, kanang dagat nga gikusog-kuso sa mga balod o bagyo. So diha yung ka mga pot. And without question, this is one of the grandest promises in the Bible. So why paluha-luha, why question, usani sa mga nindot yung kaayong mga saad sa Diyos diha sa kasulatan. Other than John 3:16, no passage of Scripture ever covers more territory or offers more hope and encouragement than Romans 8:28. So, maliban sa kinini ang John 3:16 nga nindot kay na diya nga maong bersikulo, apan walay laing kabahin sa kasulatan nga ginagkuban niya halos ang tanan gayon. May tungod sa kinabuhi o walay lain nga bersikulo nga nag-offer sa ato mas nindot nga paglaom, mas maayong paglaom o maghatag sa ato og pagdasig. Nawas di ba ang bersikulo? And so from this verse we are going to study three great truths to launch us into confidence and excitement. So, gikan ni ining mga bersikulo, ito na tulog ka kamatuuran, atong pagtunan o pag-isgutan.
nga mao'y mag-launch ka nato ngadto dito sa pagkabaton o pagsalig o pagkalipay. Kasi ganahan magmalipayon. Nga maglakaw ni maong tuig na may pagsalig yun. Now, whether you like it or not, there is that difficult road that we walk on as believers. Musugod kag sa dili, no? Ingon nga magtotoo, ingon nga Kristohanon, doon na diyo'y malisod kagianan atong ginaagian, ining ginabuhian. Tuma na? Kay sayon pa lang, di mo nagluwa. Dali. Now, when we can know that God is ultimately in control of our lives, but we don't know the details. Kita na sayon nga ang Diyos, He is in control of our lives. Masalingon ta, tungod kay atong Ginoo, na sayon ta, nga naa sa iyang pagdumala, naa sa iyang kagahom, naa sa iyang pagkontrol, ang atong kinabuhi, apat lagi. Huwag ka masayon sa mga detalye. We can know what He is up to. As masayon tayo unsay mga katuyuan sa Diyos. Nasayon tayo ang mga katuyuan sa Diyos para sa matagusan nato maayo. That He is really in control of your life and mine. But He does not let us in on the details of the day-to-day experiences. Kita na sayo ng atong kinabuhi natin sa mga kamot sa Ginoo that He is in control. Pero huwag yun niya tatugutin nga kita masulod ganito sa bahin nga kita managpagkasayon sa matang detalye sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Sayon pa mo sa inyong atong sunod, ano niya ito magsimbawa. Sayon ba mo, makakapi ba mo niya? Ba, diba siya? Malimod ka, makatuog na tali ka kagawagin na kapalo. Magi mo kapalo niya na makapalit mo silina. Hindi ito, makapalit mo silina niya. Hindi na pagpatuo, sige lang. Now, one of the paradoxical things about being a Christian is this. We are often the most certain about the ultimate when we are the most uncertain about the immediate. Usa sa kanamang may ngunta nga mulaog napawata or makaingunta nga muramag kananaang sibag, no? Kita ang mga tao na nasayon may tungod sa mga ultimate yun, no? Mga pinakatumong sa Diyos, ang pinakatumong sa Diyos nga kita makadangat sa langit, nga kita makabatong kadaugan sa atong pag-alagad sa Diyos. Sayon na, that's the ultimate. We know of the ultimate. But we are also the most uncertain about the immediate. Kita po sa ng mga tao, katino ba masayon sa mga karon, sa mga manghitabo sa karon. Sayon na nga, mahimong linugdangan para sa atong kaayuhan. O kita masayon sa mga manghitabo iyon karon. And so we are called to believe with all of our hearts that while we cannot see it, and it is so confusing
challenging at times. We don't even know how to pray about it. But there will come a time in your life and mine where all of the other things are going to be unimportant. And that the only thing that is going to matter is what you know and what do you know. Wow. Kita gipanagtawag nga kita managsalig gayon sa tibuok nato nga kasing-kasing bisan tuon nga maingon ta wala ta kakita sa unahan, wa ta kasayod sa unahan, nga gani usay maglibog ta nga ang katuyuan sa Ginoo para sa atong kaayuhan. Pero ngano ang matag detalye pura magdili para sa atong kaayuhan. O gani may mga panahon kay wa ta masayod sa pag-ampo nga magkalingkawas na sa mga nakita na tumurag dili maayo o dili para sa atong kaayuhan nga mga panghitabo. Kung dunay mga panahon na moabot sa kinabuhi, sa atong kinabuhi, nga ang tanan o ang ubang mga butang mamahimo, dili na mahinungdanon. Apan dunay usa lang kabutang nga magpabiling mahinungdanon. Unsay imong nahibaluan, unsay nasayran mo. And so this is now the first point. What you know matters. Unsay imong naibaluan ug nasayran ingon nga Kristohanon, maunay magpulos, maunay mas mahinungdanon. And the more you know about what God is up to, the more you know about what He has communicated to you through His Word, the better. Because you're gonna be prepared for whatever is gonna happen. The more kang masayon unsay ginahimo sa Dios, the more kang masayon sa unsay katuyuan sa Ginoo, the more na imo masabtan unsay gina-communicate sa Dios sa ato sa matagal na pinahagi sa iyang mga pulo, mas maayo na kay maunay magtabang nato aron ta maandam sa unsay moabot. Amen. We are not preparing for this world. We are preparing for that heaven, for the coming of the Lord Jesus. Now the problem to a lot of churches today is that they have almost legitimized ignorance. Kasubok ang pamalandungan daghang mga simbahan na nag-ingon Kristohanon sila, nangalagad sila sa Ginoo, pero daw gihimo nilang lehitimo ang kanang pagka-ignorante. No, ang para sa ilang inundan, gamaw kang bayaw-bayaw sa inyong kamot. Gamaw kang ulokso-lukso. Gamaw kang ingon, praise the Lord. Habang ignorante o buhay kasayuran sa mga kamaturan sa pulong sa Diyos, kay para nila basta matong simbahan, mo praise the Lord, mo awit sa Ginoo, mauna na, habang dili na mao, kinahanglan dunay pagkinabuhing banaan, dunay pagkinabuhing Diyos doon, dunay pagkinabuhing matano. Indot ng kamao, wala sa iyong kamot. Indot ng kamao, kamot dagandagan sa pagdaig sa Ginoo. Ganyan natin ang dapat dagandagan, pero ang ibang pulong kadagan pinagkatang buyay. Ako, ang paling ko kumatang kalong sa iyong tao. And so, these people, they have almost said, turn your minds off and let your emotions take over. Dahil mga kasimbahan, I hope na ng
emotion, ang imong mind, kasagdi ang imong emosyon, may mo take over. Habang ang importante, kinahanglan mong masalinan ang kamatuoran sa mga pulong sa Diyos. When you get into deep problems, your emotions aren't going to help you. Magkalaw ang imong suliran, ang imong emosyon, di na makatabang nimo. Your pride will not help you. Your emotions will not help you if you will get into deep trouble, into deep problems in life. But they are going to hurt you more. Ang imong emosyon, mas mudugang na sa imong kasakit. Amen? Ang mabago na laki-lakan, ang ilang emosyon, ang ilang emosyon natin. Tanawa na gagay, laki-lakinak tungkol sa ibuagan sa uyab, ang umanin tao, ang hiko. Ano? Kung saan na nag-iinom, disod na gining gugumano, gining gugumang magkuros-uros, kilo kayo. Ang tanang nakasuway nga nahigugma, isang ka. Diba? Disod yung gugma, eh. Bisa mo sa kalayuan, tuwal mo. Isa paglamangong dagat. Bukanta na lang ang gugma ko kanimo. Umuratang botso, kaaso-aso. Kung ako atong emotions, hindi na makatabang sa ano. It's going to hurt us more kung magligid ka o magpasulapi ka sa imong emosyon kung naay problema mo ba? Ilan yung dibdibon, maayo, dawi ka matay nila ilang problema. Your emotion will not help you. That is why you must not put off or shut off your mind, but you need to understand the Word of God, because what will matter in trying times is what you know. And what do you know in the Bible? What you know for certain, that is what is gonna make a difference in your life. Kung sa imong nasayran mo, yun na'y maghimo o kalainan sa imong kinabuhi. Ang uban naway kasayuran may tungod sa pulong sa Ginoo, mga Kristohanon naging puno pero hilaw, ikabot sa mga problema sa Tagalog pa matisod. Mga dahil mga lagag sa Ginoo, mga dahil magkapilapil ko ini. Mga pandol, mga luya, hantod na mawala. Pero unsay imong nasayran, mao yun na'y magdalag kalainan. Kaya nga naman, kung nasayod ka sa giyon sa mga pulong sa Diyos, ang imong pagpalantawa diyan sa imong mga suliran, ang manlagpas sa imong suliran, kaya imong nasayran, doon ay buhato ng Diyos, doon ay panabang nagikan sa kaitasan, ikaw masaktan! Now, notice this phrase, and we know. And we know. Let us say it together, and we know. And we on, and we know. And we know. Ang tanan mo yun, kung nasayod ta. Kung nasayod ta. We know. Pangunta, nasayod mo. Ha? Sayod mo? Huwag mo masayod? Huwag na yung problema ka. Because the verse, and we know it is a
definite promise or a divine promise. And we know God works. Woo! And we know God works. O kilala sayon ang Diyos nagahimo, ang Diyos nagapamuhan, ang Diyos nagapagliho. Tunay ihimo ang Diyos. Woo! Ang Ginoon magkuron, habang ang Biblia ng Ginoon. And we know, and I know, God works. God works. Now, let's look at this verse in the NIV. It says, and we know that in all things, listen to this one, God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. We know that it is God who is involved in all of this. Wow! Nga ang Diyos, kita mo no na sayon na sa tanang mga butang ng Diyos nagkapamuhan alang sa kaayuhan nilang mga nahigugman kanya. Nilang di manantawang sumalak sa iyang katubuan. O kita na sayon, nga ang Diyos kuno involved ni ining tanan. Sa tanang mga nagkakahitabo, ang Diyos involved, ang Diyos na saya ma-discourage ko tanaw nga nung hinaning maningaw. Yung pagkadasig nito siguro, God is involved ang Diyos sa aking pagkakataon. Oh! Involved siya! Kaya ako po nagkakagayta po sa atong kinabuhi na nili-involved ang Diyos. Sa atong panakita sa Diyos, mas nakayan kong winali akong buhok. Yun na kung kasama no, text. Kasi gusto mahimong ano yan. Dali ang nakatingin ko dyan pa rin ako. May andaan. And so, the God of the universe says, you can know this. And here's what I want you to know. Sa mabag ang Diyos sa kalangitan, ang Diyos sa tibuok ng universe na gingon kanimo, o ikaw makasayon niini, o mauling gusto nako na imong masayran. I am for you. I am with you. And in fact, I am working behind the scenes in your behalf. Woo! Ang Diyos na nagbuhat sa tanan sa universe. Daw samang nagingon ka nato, mauning gusto akong imong maipanuan. Nga ako para sa imo, ako uban kanimo, o ako nagapamuha, bisan wa ako makita, alang sa imong kaayuhan. Woo! As if God is telling us, you can count on it. Kasalig ka na. You can bank on it. Kasama mo ng Diyos na gingon, makasalig ka. O Dulce, makasalig ka na. I am for you, I am with you, and I am working behind the scenes in your behalf. Woo! Isa may na ay mga kasakit tamas na Diyos mag-iisang mga problema sa kanyang problema. Kaya ka na mga may problema lang lahat tanan. Kaya kung na yung mga problema, isang ka mo. Isang ka mo. Patlog lagi mo yan to. Patlog lagi mo yan. Ano ka sa hatanan na may problema? Ha? Ano ka sa? Ano ba?
mga anak. Tanang positive kasi mga anak. Sa iba mong litubag niya, positive. Hindi yan. Kurang ang positive pa. Lalukin mo niya. Gagin mo dito, namutin. Natutukin mo. And so, Paul wasn't always able to see how God was working things out for good. Si Pablo, mga nagsuwat, niini mo bayan sa kasulatan, wala yun na sa tanang panahon, nakakita siya sa mga kinahimos sa Diyos para sa kaayuhan. Though sometimes, he was. Though may mga panahon na siya kakita, pero dili yung tanang panahon siya kakita sa mga kinahimos sa Diyos. But there is such a thing as knowledge based, not on sight, but on faith. Abandonay ginatawag ba na kanang knowledge based, gibase sa nasayran, dili sa unsay makita, apan sa pagtuo. Kay mo ni Pablo, wa na magalakaw pinaagi sa makita, apan sa pagtuo. Ug ganang pagtuhuha, nagbase na sa nasayran, sa unsay giingon sa mga pulong sa Dios. Tungod kay ang pagtuo, nagaabot pinaagi sa pagpaminaw, o sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Importante knowledge space. Importante ang mga pulong sa Diyos. Ang tanan mingon, importante ang mga pulong sa Diyos. Walang importante ang mga Bible study. Ang mo mga panimbahon yun, kaya mga pulong sa Diyos mo importante. Piling kinabuhian, ang buktot lamang yun, makatabang na itong pagduso, padoong sa unahan, padoong sa daganan, padoong sa kadaugan na kinabuhi, ang mga pulong sa Diyos. Ang atong mga naibalaan sa kalibutan, di na makatabang na ito, para iduso ta padoong sa kadaugan din kinabuhian, sa mga lagan sa Diyos. Ang atong edukasyon, ang kwarta o salapi, limitado na ang mabuhat ni Ana. Pero mga pulong sa Ginoo, tawangan yung Ginoo, kamalingon, padong sa daganan, niini kinabuhian. So, it is important to have faith, and that faith must be knowledge-based. Amen. Masihan ang ato na ipaluan. Nasayod na ang tinuod ka na ilangin bisan wa patakaat to. Nasayod na ang tinuod ng Diyos kung na ang Diyos bisan wa patakakita niya sugat-sugat. That is knowledge based sa gingon sa kasulatan. O ang kasulatan na gingon, and we know that all things work together for our good. As in all things. May mga butang na ato lang di masihan kung kay ato mga nasayran. May mga butang ato ikuan na tinuod kung kaya kakita mata. Hello?